Maayong adlaw balamban, amo kamong giimbitahan sa pagbisita sa pinakabag-ong abli nga beauty lounge. Alang kayog kaninyo, mga langga. Enchantress Beauty Lounge na himutang sa Baliwagan, Balamban at bang lamang sa St. Francis Parish Church. Ang maong proseso unay nga itubay sa usa ka certified microblading semi-permanent makeup artist nga usa-usab ka registered nurse to help you reach your beauty goals. Uban sa sulit, garantisado ug di kamahayang serbisyo mao ang semi-permanent makeup. Ug tungod kay Kilay is Life, aduna kitay eyebrows, 6D embroidery, ombre brows, fusion brows, anaasay eyelashes, celebrity lash lift, eyelash extensions. Ug alang sa gustong kutis artista, avail na sa ilang whitening promo. Unsa pay imong gihulat, bisita na og suwayi ang garantisadong serbisyo sa Enchantress Beauty Lounge